Kagahapon, finally, nitingog na gyud si Secretary Clearing Casdra sa pantaw. Why it took wabagya kasama from the Secretary ani bagya kasamang pila ka adlaw ay pa siya bagya kasama di patimaw sa mga membros media nga hagbaya ra man to bagya kasama ni buto-tuto ang isyu ha. Nganong ana man kadugay, Ma'am Secretary Clearing Castro. Unya pagpakita pag nimos publiko pagtubag sa isyu, maura tong imong dipinsa. Ha? Sa pila ka sobra 24 oras nagpanawagan ka sa katawhang Pilipino nga patimaw na Secretary Clearing Sampataw Castro tubagan ang isyu kalambigitan sa First Lady sa kamatayon nitang toko nga nang limugmog og cocaine. Askan dugaya oy. Dugay kaayo. Ha? Dugay kaayo. Nang tanpa magkakasama pila ka adlaw. Una pagpatimaw nimo muluwat kag mga pagpabulo magkakasama nga way ebidensya. Whereas magkakasama ang nagawas sa social media ebidensya ng klaro nga tinuod kadtong report magkakasama sa Estados Unidos nga si Tantoco nga kauban sa ato ang asawa sa atong pangulo namatay magkakasama tungod sa pag-abuso o kanang addiction sa cocaine magkakasama. Unya pag patimaw nimo maura to ang ibuhaga kanana ang ibuhaga explanation sa katawhang Pilipino. Ibo pag yung iagi magkakasama sa paisog-isog, pa-wild-wild, huraw-huraw. Kapailan ko na magkakasama kaso kanto nagpakatag magkakasama sa diskutan nga mong impormasyon. Stilang Ginoo ko. Murag wa gyud ba mao clearing. Dili gyud ba ha? Kay og kun magkakasama ani lang ang punto ba? Kung tinuod ba gyud nga inosente ang First Lady. Ha? Kung inosente ha? Kung wa gyud mo gitaguan. Pagbuto daan sa isyu magkakasama atong Lunes pa nipakita na ka. Oy inosente god. Kay bisa pagbali-balihon, bisa pagtuwan-tuwaron magkakasama tungod kay inosente, di gyud magkakasama. Wa gyud makadiskubre nga doon na magkakasama kalambigitan ang First Lady kay ngano man inosente. Oh. Why? Itokyo magkakasama so long, ha? Pila ka kinadaga oras pa ay sa ka patimaw nakapa kinikita sa mga membros media. O niya pag sulti pag yun nimo mora to moingon ka nga piki man na magkakasama ng blatter, moingon ka nga piki man ang blatter pero wapo kay kipakita magkakasama nga pagpabatuod nga kanang blatter nga naggagawas karon sa social media piki na magkakasama ana unta to ni arang original adaran genuine. Basaha, wa man lagi pangalan diha ni First Lady sa bataw. Di ba? Oh. Wa man pud kutob lang po ka sa istorya. Secretary Clearing Castro. Pabuto na to. Pabuto na to karong adlaw. Magkakasama basig magka-secure na siya og katong giingon niya magkakasama nga genuine nga blatter nga wa dito ang pangalan ni First Lady Lisa Araneta Marcos.